Wow! Sadakan yung lugar diri, babe. Nay, mura mag-just na, mura magkaroon pa nakitag mga punuan. Dili man good. Dito mag-usa mong syudad, kay puro building ako makitaan. Ay, sorry. Sige, ganahan ko magpapicture og inani nga background, kanang kitang duha. Nya, kisa may papicture na to, nakita ramang duwahan eh. Sige, babe, ayaw ka balaka, kay mangita kong take picture na to. Kuya! Suman! Kuya, kanang di ra ka busy diha? Takoy, pibor ni mo? Ay, dili ra dyan po ko busy po. Pero kung sagurin na ba? Pa-picture ang taming duha sa kong uyab, kuya. Ganahan lang ko ba nga akong grab ni nga moment. Ay! Picture naman di ay na. Why problema na? Asan ang kamera ninyo? Kaya ito picturean. Dili ra makakabisi, kuya. Dili ra dyan. Pero plaster niya. Kaya ito picturean. Sige, kuya. Kadali rin eh. Asan no, kuya? Palantawa ko no ko. Tara. Swerte jud kay mong duha kay photographer na inyong gitawag. Gawas nga photographer, boxing hero pa. Na tinuod, kuya? Swerte ya kay namo, no? Ako sa tinuod lang, professional jud kong pagka-photographer. Kabantay katong na PH ka na eh, katong na hilo og itom lang yung logo. Ako mo'y tik-pitik ana ilang Johnny Sins. Para silang Mia Khalifa. Sinahuno na to, babe. Sinuri. Remember ka raw? Hala, no? O sige, babe, atong tanawan ng picture, babe. Saan na may problema? Hindi na ba dyan ko kanahan og malis na po sa akong trabaho? Di dyan ko inana, kuya. Ganahan ko na yung picture, oh. Oh, maayo dyan po na magkasinabot na kay aron walay ngilad nga mahitabaw. Ay, noon siya po din na namurag. Murag, naay pagka-professional ka, kuya. Professional. Oh, nanhala. Sige, salamat. Parang ko. Thank you kay kuya. Giganahan sa miyan eh. Unsay ganahan? Nga, naputol bugay ng ulo. Murag bulad. Pag-ilom biya, bisig reklamo. Nakita ka doon ako kay pagkalawas? Huwag subagan ta doon, naligitan ng ubos og. Nya, unsa ang nato na eh? Ato sa paabuton nga, mawala siya itong inigliko itong kawasan. Usap ta mangitag lain picture. O, to na, nawala na oh. Sige, mangitas ko lain picture ha. Kay, sus, di ko ganahan ng mga bunol ta. Kasalabihan to karong si mana. Migo, pwede ba picture mo sa kuyab? Sige, sure. Sige, sige, pitik din ha. Kuya! Kuya! So may pasabutan eh. Wa mo ganahan ng pitik ng kuni ha? Dili biya kuya, giganahan biya may do picture mo ganyan. Di ba babe? Giganahan ta? Matay dili gyud. Wa jud mo ganahan ang pitik na ako. Giganahan biya mi kuya. Kinsa may gaingon haning nga wa may ganahe? Nagkabalo kong inyo kung gipaabot nga makalagaw. Hangtod nga mawala ko sa iyong pananaw. Aron mangita mo gay makapicture. Inyo kong gikaminusan. Kabalo mo nga no? Inyong giguba ang akong mga pangandoy nga mahimong professional photographer. Dili biya kuya. Dili biya intensyon na mo nga agubo ni mong pangandoy. So karon, inyong giguba man akong pangandoy. Inyong sandaw akong gubon. Ay, ayaw ko pag inana kuya. Oh, hello. Dili may na yun to photographer sa amo ang kasal? Hi. Babe, bad news kayo, babe. Kaya nga itong photographer ni atras sa atong wedding. Unsa? Niatras inyong photographer sa inyong wedding? Ako, pwede ko mo photographer sa inyong wedding. Aw, og dili mo ganahan nga ako mo photographer sa inyo ang wedding. Naamoy duha ka choices nga inyong pilian. Unsa man ang duha ka choices kuya? Mao ni ang duha ka choices. Bunol o ako'y mo pitik. Suman, ganahan mo ako ma-photographer sa inyo ang wedding? Usi kuya, pwede kay kuya. Dili! Pwede lagi. Dili! Pwede. Dili! Pwede. Dili! Dili yan di ba? Pwede lagi na. Pwede. Dili! Ugwa ko sunod, pwede.
Kuya, surti ya kay namo no? Surti kay mi kuya. Mundur lagi. Play. Bad news, babe. Ya, sticker. Ganda po maglantal. Yep. Kung sabi ka nang puro. Suusi ka. Kayo, dili. Pwede kuya, pwede. Maglalis ko. Galas na buga na. Tubag na mo last na. Pwede lagi. Pwede kuya. What's up mga mamarang, so karon mag-shoutout ko dito sa YouTube. So, shout out Franklin Tadiamon, Celso Benitez, Nectarios Castillo, Sulangon Boys Vlog, Ninyo Ansong, Junel How, Sibulan Tabines, Jonah Jimenez, Marlon Campos, Jomar Her Bolingo, Rode S. Camigen, Ate Marvin Fruta, Cha Abiliana, Ate Mercedes Magbanwa, Imadel Francisco, og mara dito siya tanan guys. Salamat sa inyong suporta ug ayaw kalimot sa pag-subscribe, pag-click sa notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos na mo. So, kung ganahan ka magpa-shoutout, comment below with #mamarang. Og na po may mga official account dira TikTok and Facebook. Follow sad ninyo na para sa more dito mga mamarang na og salamat sa pag-uman ani nga video. Og diri na tataman #mamarang. Secure TV, your greatest weapon against race. Peace out.